Gaya to niya, maabot ba siya ba eh? Sus, no. Kasi parsalig sa school, pag human, iyara ko papaabot-abot diri. Hapit na dyan 2 ka oras paabot diri ay. Maabot ba siya? Ay, sana. Uy, ganina na ka diri? Ay! Suri jud kayo ha kay. Suri jud kayo ha kay. Nakakuan magudiktos balay ba napa ko gibuhat ba nya karon pa jud ko naabot. Abi na kung dili ta mo abot ba? Maari ko basta sa abot niya asa maron nagdala ka diha kun kwarta diha. Unya lang. Mato ora asa man pa kamo kuan? Asa na pa nimo ihatag sa kuha? Unya na. Nya. Sama. Game na ka diha. Makay kwarta dala pud ba nya yung kay mo kung Kuha lang sa kanya sa akong kulintas. pila man pa na imong kulintas pod. Toke. Sa naman tao ni uy. Oh, bagay kasi mo. Lagi daw. Parsya lang siya. Ah, nindot. Okay gini siya. Tinuod ni tinuod. Nya. Mato na ko. Ay, sa. Basig mo kung pasaligan ha, gaib ya jud ko ha. Malagi basta di gumana to. Lagi pila yatag nimo ko, 1,000. Okay ra. Tagan ta sa nigabot sa balerong tagan ta og tupay. Dili lang ta og mga tao mo agi diri. Bantay man ha, basta pasalig gyud nimo ha. Sure na ko na promise. Nya, sige na. Ay baga ko. Ay! Basta. Ngunit ako piso. Ako piso. Ako piso. Ano ni naya? Oh, di ba sakit ay lami kay kamo dalag ka ng ano. Nya. Lain na magpalag uy. Mura magtilas. Pira ngod ayo nagkuan niya. Napay naon nimo murag bunog. Sige na lang. Papaani mo oy. Wala akong gilain. Wala akong choice. Sige na. Ay! Ako piso. Nya. Kalamian na ka. Anya na. Sige. Tungad ba kay tirahan. Hinahinay. Kay tao ba? Hinahinaya ba, ha? Ay, saba ba? Ha? Dagi. Tirahan ba? Hinahinaya, ha? Ako tagalan ako shades. Kaya, anan di tuwad, di ba tuwad na? Tuwad jud ha? Hinahinaya. Tuwad jud ha? Yun mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ito pala yung mga kasama ko nasa likod. Ayan, si Ian at saka si Tatsuki. Ayan mga ka-idol, shoutout pala sa mga kasama ko nga wala dito ngayon. Si Mark Jong Bikada. Kasi nasa trabaho mga ka-idol. Ayan, shoutout din kay kay Braille Moto TV. Ayan, shoutout idol. Ayan, nasa screen mga ka-idol yung channel niya. Tsaka ayan mga kasama ko, may shoutout. Shoutout kayo. Shoutout sa kwan. Sa dalaga na mo nga cute kayo, gaping-ping. Shoutout ako. Sa akong gipanguyaban karon nga si Chris. Ayan. Ayan, mga ka-idol, pakisuporta na lang din sa Gariran Vines. Ayan. Nasa screen mga ka-idol, Gariran Vines mga ka-idol. Ayan, nasa screen. Ayan mga ka-idol. Like, subscribe, and share mga ka-idol. And click na notification bell para updated kayo sa itong video. Ayan. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. And hit the notification bell para laging update sa lang kwentang video natin. Bye-bye!